Karong adlaw, atong pagaisgutan ang mga sumunod nga panghitabo human nga nakuha na ni Abraham ang iyang pag-umangkon nga si Lot. Ato kining mabasa sa Genesis 15 verse 1 to 21. Gipakita sa Ginoo ang iyang saad kang Abraham. Pinaagi sa usa ka damgo. Miingon ang Ginoo kang Abraham. Ayaw kahadlok. Ako mao ang imong kalasag. Ug ang imong ganti dako kaayo. Gisulti ni Abraham nga wala pa siya'y anak. Apan gipasalig sa iya sa Ginoo nga tan-awa ang langit ug ihapa ang mga bituon. Ingon niini kadaghan ang imong kaliwatan. Misalig si Abraham ug giisip kini sa Ginoo nga pagkamatarong. Dayon naghimo ang Ginoo og kasabutan uban kang Abraham nga ang iyang kaliwatan makapanag-iya sa yuta gikan sa suba sa Ehipto hangtod sa suba Euphrates. Kini nga bersikulo, ang mensahe niini mao nga ang Ginoo magahatag og saad nga mas labaw pa sa atong makita. Sama kang Abraham nga mituo, giawhag usab ta nga musalig bisan pa sa mga butang nga lisod sabton sa karon. Ang saad sa Ginoo dili magkamali. Ug ang iyang ibalos mas dako pa kaysa sa atong ginapaabot.